Tungod sa padayon karon sa pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa lalawigan sa Negros Oriental ilabi na sa nagkaraiyang lungsod. Apan ang pagpadayon karon og pabakuna naalang gyapon og kini adunay mga tao usab nga dili magpabakuna batok COVID-19. Ang milansar pagka Vice Mayor sa lungsod Pamplona nga siya Konsyal LB Montisa Tolentino may klaro karon nga dakong importante ang bakuna batok COVID-19. Matod pa ni Konsyal Tolentino nga kaniadtong wala pa siya nidayon sa pagpabakuna tungod kay iya usab nga gi-obserbaran ang mga reaksyon sa bakuna o sa iyang nakita o kay naobserbaran nga kikatabang sa katawhan. Dugang pa ni Konsyal Tolentino nga daghan ang nagkasakit nga tao nga walay bakuna kaysa bakunado niining bakuna batok COVID-19. Actually sir, no, kung ako may pangutanon, maayo ra gyud siya kanang ako man sad ni siyang gistudyuhan before ko ni pusha akong kagalingon para magpa-vaccine. Ako gyung giistudyuhan ang gitawag nato pros and cons, unsay maayo ug mga dili maayo. Unya sa akong experience, mas daghan man ang ikaayo nga nadulot niya kaysa sa risgo sa atong panglawas, no? So ang ako manggong research, mas protektado ta kay ma-immune man ta sa maong virus kung mabakunahan ta. So kung simbako og matakdan ta sa maong sakit, dili ta magrapihan. So okay sad siya gyud kaayo sir, para nako I highly recommend everyone to get vaccinated. Okay, so ma'am, Mao kadto si Pamplona Councilor LB Montisa Tolentino sa lungsod Pamplona kinsa milansar pagka Vice Mayor.